Oy, kibe, pag sure oy, ayaw pang hilam. Ma, ay nagapilapil ma. Ako ni bahala dire. Kibe, butan mo ka sa kuha. Pahiramon, tika. Ano tinuod ka, Rins? O, dara, kibe. Rins, salamat ha. Ayo, te, nasi Rins, te. Oy, kibe, naman to gani adri si Renzoy, ambot, karon nawa ra magkalit. Lo, siyang tiba. Siksi mo kayo. Tiasa bito si Rins. Ay, turad di ayo. Ay, giagto na bag ko. Tuon, be. Kibe, gipangita mo ko ni mo. Rins, naman tabi tuyo ba? Unsaon na, kibe. Kasulbaron ako. Rins, wala ko'y kwarta ba? Pwede manghilam. Diba kwartahan magkasaon na, kibe? Karon, wala na lagi. Alangan, be. Sige magkapangayo. Rins, pahilma ko, be. Oy, kibe, pag sure oy, ayaw pang hilam. Ma, ay nagapilapil ma. Ako ni bahala dire. Hilom di Rens, o tropo ka. Grabing mama ay. Kibe, butan mo ka sa kuha. Pahiramon, tika. Ano tinuod ka, Rins? Tinuod lagi, kibe. Paon sa nakuha. Kakita ka ni kibe. Imo na ni. Rins, sabi nga, be. Tara, kibe. Rins, salamat ha. Basta butan sa kuha, kibe. Butan po ko. Rins, salamat kaya ni Rins. Wala rana sa kabutan ni mo, kibe. Amping, ayaw patagag gasto. Kay basig, di na ko ganahan ni mo. Ha ha ha!